Hashtag Gimingaw Vlogger. And Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Bless us, O Lord, in these gifts which we are about to receive from Thy bounty through Christ our Lord. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. At the beginning is now, never shall be, world that and amen. Good morning, guys! Welcome back sa akong vlog din sa YouTube channel ng Hashtag Gimingaw Vlogger. I miss you guys. I miss you all, guys. Pasensya na mo na dilatar din ang akong pag-vlog. Pinakabalo naman siguro mo unsay mga panghitabo, unsay dagan sa mga panghitabo, guys. O thank you kaayo, guys, ha. Naagyapon mo magasubaybay sa akong vlog. Mamahaw tanin yung tanan. Mamahaw. Enjoy. Sabaw pa more. Nang hinaot ko, guys, na nagdungan na ta karong pamahaw o walay gigutom karong mga adlaw, karong mga orasa, tanan nakapamahaw, tanan nagdawat sa grasya sa Ginoo. Lain lagi ni nga, 50 na atong edad, guys, no, kay burag more mature, char. Dili lugar mature to ni Agi bitaw, guys. Chika ra gud. Noodles ba yan ni, guys? Hindi pa ako gulay. Para dili lang sa siya purely noodles ba? Okay naman ang mag-noodles, pero butangan ko na itong gulay. Nakanotice man siguro mo no, nga wala na kaayo mi nagkalamunggay. Kay amo manggitriman ang kalamunggay, kay nitaas man siya kaayo niya. Nagkadugay, nagkatigulang ang iyang mga dahon. So among triman. Na mo na taod-taod pa siguro na makakalamunggay may sa pagkakaroon akong isabol sa noodles kay pitsay. Lain ang timpo karon. Na siguro yung mga kuan. Di naman siguro low pressure, no? Kuan lang. Mga ulan-ulan lang. Okay, magpasalamat ko kay itong mga niyaging adlaw. Nag-anam-anam may pagpanglabas sa mga biddings, habol, punda, ug uban pa. Aside sa kabisi namo. Nakahigayon pagid ko pag hinahinay pagpanglaba, guys. Kay init man tong panahon na timing pod na igo-igo sad nangapilo na inaani ang panahon karon. So at least di ba? Gimingaw ko sa inyo, guys. Itong kada-adlaw bitaw may mag-vlog. Taman guys na nato mga ang mga panghitabo. Unta mag-expect sa mga panghitabo, guys. Na dili man ko ganahan mag-vlog nga natay laing yun ang huna. Sumoto nga nadilatar gid ang akong pag-vlog. Kung mo lagi na nangatingob na. Ako na lang gitingob. Abi gali na akong malimot na ko pag-edit, guys. Kaya burag kinsina man siguro ko wala nakakuan. Kaya sa kakinsina ko wala naka-edit. Ba?
akong papa. Imbis mamahaw, alam mo po yan pagkaligo. Pero ready na po iyang food. Doon na lang siya makaon sa iyang pan. Kasi matinga mo ba, wala si papa kada mamahaw mo. Nagturta po day ko guys. Turtang talong. Ami tayo. Okay, wala gusto ba? Sabog ba? Ano na patay? Meat guys. Salamat kayo sa akong mga subscribers. Ang tod karon naagyapon mo, support gyapon mo sa ako. Sa inyong hashtag Amiga Vlogger. Naitalong ako nga ba si Bliss, napoy talong nga lagag seed. Seeds. No. So, moro to guys. Pagkita-kita ta sa sunod nga higayon. Nangyayot ko nga wala yung gigutom karong mga rasa, tanan nakapamahaw, nakadawat sa grasya sa Ginoo. So, we'll see you next time. Thank you for always watching my vlog here in my YouTube channel. Ang hashtag Amiga Vlogger. We'll see you next time. Bye-bye! Happy Monday sa atong tanan!